So mo ni siya ang yung 450 SR, no? Wow. Play nga to tong MT-03 ba. Subject style na siya ay duha ka choices, which is classic. Dili siya kanang murag mo skid iyang ligid pagka mag downshift. Medyo makaya og top speed. Gamay ra kayong dalan diri sa Davao. Wala siya traction control. 795. Tanaw si sir. Makalingi jud ang mga tao ano no. Wala ang mga tao. Grabe ka init. Atong time karon kay 1:37. Ug i-review na to ning 450 SR CF Moto. Kung unsa iyang mga features, mga naa sa CF Moto na wala sa ato ang MT-03. Kita sa Taglandong. Kay gusto ko dito ta mag-start. So mo ni siya ang yung 450 SR, no. Nagbutang na pod siya o tank grips niya, which is stock is kanilang white diretso tanan, tapos kaning black niya. Sa iyahang seats nice pug kayo, humok siya. Then sa pasahero mura siya plastic tanawon, pero paglingkod nimo na siya ay foam. Mao pod ni ang display pag i-on na nato. So on. Wow. Play nga to tong MT-03 ba. So kani diri sa dashboard, makita na to diri ang yang speedometer, odo 4,000 odometer pa din. So tara, start up na nato siya. Grabe. I-check sa nato daan iyang kuan. Temperature 76 na. Bomba sa tabi. Ang tingog niya murag ka ng MT-07, mga crossplane na tingog. So balik na dire sa dashboard. Pwede na to siya ma-change. So kani tanaw na to. Kani siya speedometer, and then fuel niya, then temp, and then dire sa taas odometer, battery, o weather, temperature. Tapos gear indicator. So kani karon i-change na to siya. Na ko'y na discover, no. Pwede dito mo add to sa settings, subject style. Na siya ay duha ka choices, which is classics o concision. So kanay para mapili na to siya as display sa atong dashboard, i-enter lang na to. And then mo na to. Pwede na ta mo back. And then wala. Niya sa temperature, sa gas niya, then gear indicator. So let's go. Kani atong gamiton para mas klaro ang speed na to. Grabe. Nabaguhan lang ko kaya akong helmet murag dili siya pang sports bike. Nasanay mo ko sa naked bike, no, na relax lang yung position, ani lang, pero kani siya grabe. Yung RPM is 114k. Sa MT-03 na to 13k lang siya. Pero grabe ang tingog jud niya, ang makapa-amaze ako ano. 2 cylinder lang siya, pero naka 270 degree ang iyang crank. Bantog ingani ang tingog, mura siya MT-07, R1, MT-10. Nice kaayo. Tank capacity is 14 liters. Mao na yung full tank. So yung gas consumption pod is around 21 km per liter siya. Same lang siya sa MT-03. So dirito, no, balik tayo, U-turn ta. Yung mga natawag montage. Ang kaning po day, yung side mirror pwede po siya ma-fold pagka traffic, tapos feel mo na dako ra kay ang width niya, pwede nimo siya i-fold sana.
Ganahan pa daning CF Moto no is na siya menu, matanaw ni mo information sa motor, signal lights, napoy passing light direct, and then syempre napod siya hazard lights. Naka sleeper clutch na po din siya no. Sa ato ang MT-03 is wala tay sleeper clutch, nainay dito sa atong clutch dira kay basig mo skid ato ang ligid. Kani po din siya ang safety feature niya is na siya ABS, wala siya traction control sa SRS dato na model. Plan ako na mag-upgrade ta og MT-07 pero sunod-sunod pa jud na tanaw na to atong budget ug makaya lang ba nato siya for daily. Latest daw na MT-07 is around 20 to 22 lang daw gyapon ang gas consumption niya. Pupantay lang siya sa MT-03, kani ang gas consumption niya is 21 km per liter. Itong MT-03 is around 22 kung magbirit-birit ka, pero pagka gusto ka na chill ride lang, mas motipid po din mong gas consumption. So far akong maingon na dyan aning motora ni no, kaya sa kusog niya dili siya pareha sa MT-03 na kailangan naadyo ka sa first gear. Kani kay any gear pwede ka mo sirit anytime na siya kusog. Sa MT-03 kay pagka sa third gear ka, dira pa nimo ibirit, medyo hinay jud siya kay gusto niya na naa siya sa low gear perme. So kani maski fourth gear kaya gapon nimo sirit. Medyo makaya og top speed, gamay ra kayong dalan diri sa Davao. So far wala kay ko'y nakita na mga 450 SR na for sale. Kung mabantayan ninyo ang MT-03 ug R3 daga na kay for sale, siguro ang reason na is gusto na po nila mag-upgrade. So pasabot ang mga 450 SR owner is happy na sila sa ilang motor na napalit. Compare na ko siya sa kusog sa MT-03. Ang MT-03 is grabe lang jud siya torque. Kani siya is more on pang top speed siya. Kusog yapon siya pero mas torquey lang si MT-03. Yung third gear maabot og 130. Ang seat height niya is 795. Tanaw si sir oh. Makalingi dyan ng mga tao ano no? Sa bangkingan nice po siya dalon. Gana yung sleeper clutch, kabantay mo to guys. Dili siya kanang murag mo skid iyang ligid pagka mag downshift. Ano ang ginabuhat sa sleeper clutch. Sakit ako likod, pero mas gustuhon pa nako ang naked bikes kaysa ani. Yung wind visor pod is gamay lang siya no, so mas gwapo siguro og naka-upgrade na ni siya og katong mas dako para inigtago ni mo dire dili kay siya hangin sa rider. Grabe ni motora ni, nawala kung kalintura ba. Gwapo di og magka CF Moto SR gano, mawala dyan yung kalintura. Maski sa China siya gi-manufacture, quality gyapon nilang gibuhat na motor no. Sa pagkabalo po nako is naa sila bag-ong gi-release na CF Moto inline 3 ata to siya, 650cc ata to. Kung naanad na ka sa mga consumption sa higher cc, then normal na lang sa imuha ang paggasto sa iyang gas.
Ako medyo duol naman po siya o gas consumption sa ato ang MTO3, so okay ra kayo sa kuha no. And then ako is gina-daily na ko ang MTO3 nato no. Kani pwede po din siya ma-daily. Kuya po din yung mga sports bike user no na gina-daily nila ang ilang mga motor. Naanad na sila sakit sa likod ba. Tudlo ang bata oh. Lipaya sa bata eh. Pero maragpapa pa niyang gingon, dili man bomba. So, anto dire lang siguro ta guys no. Nagsakit naman akong kamot. See you next vlog.